Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pizza 22 ning buwan sa Abril ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa Lasyati. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, singil sa tubig sa Iligan City Water Works System, planong umintuhan, public hearing ipahigayon. Balikatan 2024, walay kalabutan sa pagpanulong sa mga Chinese sa West Philippine Sea. DOTR gitun-ana ang posibilidad nga makabaton og motorcycle lane sa kadalanan sa EDSA. Vice President Sara ipa-resign isip DepEd Secretary. 1.7 milyon ka mga tao na ang naapektuhan sa El Nino. Sa gawas sa nasod Arizona, Supreme Court nagpasiugda sa pagpatuman og ban sa abortion. Sa balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanong magtutunga sa Somalia nakadawat og scholarship. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kumpleto nga detalye, mihagit si Konsehal Samuel Tatay Huertas ang chairman sa Committee on Water sa mga konsumante og tubig sa Iligan City Water Works System nga motambong sa public hearing or konsultasyon kini adunay kalabutan sa planong pag-adjust sa singil sa tubig. Ipahigayon kini karong umabot nga Abril 26 ning tuiga adlaw Biyernes sa saguniang panglungsod. Alauna sa hapon paingon sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Makatabang ang pag-adjust sa singil sa tubig aron na rehabilitate sa mga pasilidad sa Iligan City Water Works System. Sa pagkakaroon, 2 pesos lamang per cubic meter ang singil sa tubig o gatapal ang LGU sa gasto sa operasyon ini. Adunay gigahin alang sa rehabilitasyon sa System 2 og System 3 sa Iligan City Water Works System aron magkinahanglan pa og usab og pundo alang sa pagpaayo sa distribution pipes. Daghan pa niini ang wala pa mailisi sukad sa pagkamugna sa Iligan City Water Works System. Sobling gihatagan og katinawan sa pamunuan sa Armed Forces of the Philippines nga walay kalabutan ang Balikatan Exercises 2024 sa mga gihimong pagpanulong sa mga Chinese sa West Philippine Sea. Sumala pa kang Armed Forces of the Philippines sa spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla nga ang Balikatan 2024 mao ang usa ka tinuig nga joint military exercises tali sa mga sundalong Amerikano ug mga Pilipino apan makabaton kini og mga observers gikan sa nagkalain-laing nasod. Gisulti ni Padilla nga ang tumong sa nasong joint military exercise nga pakusgan pa ang defense capability og alyansa sa duha ka nasod. Sumala pa niya nga walay gipunteriya nga bisan unsang nasod ang Balikatan exercises. Samtang gipaklaro usab ni Padilla nga kada tuig adunay managlahi sa mga gihimong Balikatan exercises kini tungod kay nag-evolve gikan sa tactical hangtod sa operational level of war. Target sa Pilipinas ug Amerika nga mapakusgan pa ang interoperability sa duha ka armed forces, pakusgan ang alyansa og labaw pang palawman ang regional security cooperation. Ang Balikatan mao ang pagpakita sa combat readiness og interoperability sa mga treated allies samtang gikumpirmar sa Armed Forces of the Philippines nga ana sa 14 ka mga nasod ang muduyog aron mamahimong observer. Dugang pa sa Armed Forces of the Philippines ang mga nasod nga moapil isip mga observer mao ang Brunei, Canada, France, Germany, India, Indonesia, Japan, Malaysia,
Malaysia, New Zealand, Singapore, South Korea, Thailand, United Kingdom o Vietnam. Gimanabanang 16,000 ang mamahimong magsasalmot sa balikatan 39-24 nga magsugod karong adlaw Abril 22 hangtod sa Mayo 10 ning tuiga. Gipadayag usab sa Armed Forces of the Philippines nga gawa sa mga sundalong Pilipino ug Amerikano, muduyog usab ang Australian Defence Force sa paghimong joint SEAL maneuver o sa pinakaunang higayon usab nga mosalmot ang French Navy. Ginatuna na sa Department of Transportation katambayayong ang mga tukmang ahensya sa gobyerno ang posibilidad nga magbutang o motorcycle lane isip usa ka pamaagi aron masulbad ang problema sa trapiko sa kadalanan sa EDSA. Sumalabak ang Transportation Secretary Jaime Bautista base sa usa ka pagtuon ana sa 170,000 ka mga motorcycle ang moagi sa EDSA kada adlaw. Aduna sumala pa inisyal nga tukion ang DOTR o Metropolitan Manila Development Authority sa pagbaton og dedicated lane alang sa mga motorcycles kadalanan sa major thoroughfare sa pamaagi sa motorcycle lane sa EDSA. Tumong usab sa gobyerno nga tubagon ang economic cost sa traffic. Gilakbitan usab ni Bautista ang pagtuon ni atong 2012 sa Japan International Cooperation Agency JICA nga naglatid nga ang economic cost sa traffic nga anaa sa 2.4 bilyones pesos kada adlaw sa Metro Manila. Niatong 2017 ang economic cost ang moabot sa 3.5 bilyones pesos sa usa ka adlaw, samtang ang pinakaulahing pagtuon niadtong 2022 ang economic losses tungod sa traffic ang mokabat sa 4.9 bilyones pesos sa usa ka adlaw. Gilauman sa GIC nga moabot kini sa 9 bilyones sa usa ka adlaw sa tuig 2030. Ang economic cost of traffic mao ang additional fuel, additional cost nangawala nga opportunity for growth o pagkawala sa oras alang sa pamilya, sumala pa kang Secretary Bautista. Gihagit sa usa ka kongresista si Vice President Sara Duterte nga muluwat na sa iyang pwesto isip kalihim sa Department of Education. DepEd, gihimo ni Chua ang pamahayag subay usab sa gisulti ni First Lady Liza Aranita Marcos nga badshot na ngadto kaniya si Sara human gisulti sa amahan niining si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga bangag si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Gawas pa nini mitambong usab sumala pa niya sa mga prayer rally sa mga supporters ni Digong si Sara kundi ni sangpot kini sa political agenda sa pagbatikos o pagbalik sa Administrasyong Marcos sa mga miyembro sa pamilyang Duterte. Sumala pa kang Chua, nagpakahilom si Sara samtang ang iyang pamilya ang gibanatan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. og walay gihimo aron panalipdan ang Pilipinas batok sa mga agresibong lakang sa China batok sa mga Pilipino sa West Philippine Sea. Gipunto ni Chua nga samtang walay ginahimo si Sara Duterte batok sa mga insulto ug atake sa iyang pamilya ngadto sa Presidente Marcos, padayon sumala pa kining nagpahimulos isip kabahin sa opisyal sa pamilya sa presidente. Usa-usab sumala pa sa pag-usik-usik og oras ang gipatuman nga Catch Up Friday sa DepEd Schools hinungdan nga wala usab kini namunga og maayong resulta. Mokabat na sa 1.7 milyon ka mga tawo ang apektado sa mainit nga panahon dala sa El Nino phenomenon sa Region 2, Region 3 Mimaropa, Region 5, Region 6, Region 7, Region 9, Region 12 o Cordillera Administrative Region. Sumala pa kang DSWD spokesperson o Assistant Secretary for Legislative Affairs Irene Dumlao, padayon ang pagmonitor o pagpaniid sa ahensya sa mga pamilya apektado sa ting-init o gigahinan sa hinabang ang mga naasing pamilya sa ilang mga panginahanglan. Gibutyag ni Dumlao nga nakahatag na usab sila og family food box o financial assistance sa mga pamilya nga apektado sa El Nino. Sumala pa niya adunay kapin sa 58 milyones pesos nga kantidad sa family food box o financial
financial assistance ang nahatod na sa mga apektadong lugar. Lakip ang mga mag-uma sa grabing naapektuhan tungod sa dili maayong ani nga resulta sa init nga panahon. Ingon man ang mga mangingisda nga dili kayo makalaod tungod sa naglagiting nga kainit. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nagpatuman ang Supreme Court sa Arizona, usa sa mga estado sa Amerika ang near total ban sa aborsyon. Ang nasong desisyon sa Korte Suprema sa Arizona gipatuman aron nga himuong legal kon illegal sa estado ang aborsyon, gawas lamang nga adunay katuyuan nga luwason ang kinabuhi sa inahan. Sumala pa sa abortion law nga gipatuman kaniadtong tuig 1864 si kinsang eksperto ang magpahigayon og aborsyon, silutan og duha hangtod 5 ka tuig nga pagkabilanggo. Ang Arizona ang usa sa mga estado sa Amerika diin gitangtang nini ang abortion law. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nakadawat ang mga Kristohanong magtutungha sa nasod sa Somalia o ginabang aron nga makapadayon sa ilang pagtungha. Ang naasoy mga magtutungha adunay lain-lain nga kaagi, hinungdan nga miabot sila nga gipanglutos tungod sa ilahang pagtuo. Ang naasoy mga magtutungha gitabangan sa International Christian Concern aron nga makatungha nga wala nay gasto o gitabangan usab sila og bayad sa ilahang niaging mga utang. Tungod sa tabang sa ICC, nagpasalamat ang mga magtutungha ug ang ilahang inahan sa tabang finansyal nga ilahang nadawat. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, extension sa low pressure area ang makaapektar sa Southern Mindanao. Ridge of high pressure area nagpadayon nga moepekto sa Eastern og Northern Luzon. Ang Basilan, Sulo ug Tawi-Tawi makasinati og mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag nga mga pagulan, kilat og papanalugdog, epekto sa extension sa low pressure area. Ang ubang parte sa Mindanao, ilabi na ang Northern Mindanao, makasinati og panalagsang pagpangnag-om ngadto na sa managumon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga mga pagulan, kilat og papanalugdog, epekto sa localized thunderstorm. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto na sa amihanang silangang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnawon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:38 ug mosahop unya sa alas 6:11 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong kaisar kabisaya no Davey. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan.